Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ubulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Iampo mo kami, o Santa nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga saad kanamo ni Hesukristo. Magampo kita. Ang grasya mo, nangamuyo kami, Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing. Aron kami, nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatawo ni Hesukristo, imong anak, tungod siyang kasakit o kamatayon sa krus. Madalaon ta ngadto sa may mayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Hesukristo, among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug maayong buntag. Daigunta ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit. Daigunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw. O bulalanaw, tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta.
lagaron o manggialamon. Nagitugyanan sa Ginoo sa tibok niyang panimalay. Lucas 12:42. Sa ngalan sa mahanog sa Anak sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaag kaninyo. Manausab kanimo. Sa maginoso kita karon mga sala aron maandam kita alas Pasaulo Santos nga bisa ning atong pasaulo karon sa pangiling ni San Jose, banan ni Maria, usa kini kadakong kasaulugan sa tibok simbahan. Kay si San Jose giisip nga patron sa tibuok simbahang Katoliko sa Andisaman ang gitugyan sa Ginoo pagpadilipod sa anak nga napakatao. Karon kita maandam alas sa pasaulo Santos nga misa, maginuso kita sa mga sala, mga rekusaylo sa atong Ginoo. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimod. Isugilon ko sayot ka man kining alao misalig lamang sa kaayo mo. Pagtangana ang akong kasalanan o ang kaluwasan nga kung gipaabot ipaganaog mo. Kaluyaw na kita ha Dios nga makagagaw tanan pasaluod sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios ito sa lahangin. Ukadaig sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Dios, Nanginong Hari, Diyos sa lahat, makagagahong sa tanan. Nagsimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, naganay kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, Pagtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawang sa sala sa kalibutan, kaluhoy kami. Ikaw nagalingkod sa samahan, dawat ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama.
ka. O Dios nga makagagahom, itugyan mo ang mga sinugdanan nga mga misteryo sa kaluwasan sa tao ngadto sa buutan nga pagbantay ni San Jose. Ubo siya banabang itugot ng imong simbahan mag-amping niini. Kanunay, umadala nini ngadto sa kahimpitan diha sa antahas sa pagpanluwas. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoo sa Kristo imong anak. Kabugari bang kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa kaduhang basahon ni Samuel. Miadtong gabiuna, gisultihan si Nathan sa Ginoo. Igna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimo balay nga akong kapuy-an? Og inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan ug himuon kong hari ang usa sa imong mga anak ug lig-unon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod ug usa ka templo alang sa akong ngalan ug palangtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Ako iyang amahan ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya, ingon sa buhaton sa usa ka amahan, ngadto sa iyang anak. Ug palungtaron ko ang imong banay, ug gingharian, hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, akong awitan hangtod sa kahangturan. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinod anon. Kay miingon ikaw, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Diha sa langit, imong gilig-on ang imong kamatinod anon. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan. Naghimo ako kasabutan uban sa akong pinili. Nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, lig-unon ko ang imong kaliwat. Ug pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan. Muingon siya kanako, ikaw akong amahan. Akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, patunayon ko ang akong kaluoy alang kanimo. Ug ang akong kasabutan uban kanimo, nagabarog nga malig-on. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, gisaad sa Dios kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat nga maiya ang kalibutan. Gihimo kining sa ara dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod, kundili tungod kay mituo siya o gimatarong sa Dios. Busa ang saad gipasikad sa pagtuo aron kini maangkon ingon nga gasa sa Dios alang sa tanang kaliwat ni Abraham, dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod, kundili ni adtong nagtuo sab sama kang Abraham. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Sumala sa kasulatan, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Busa ang saad maayo gayud atubangan sa Dios nga gituohan ni Abraham. Ang Dios nga nagbanhaw sa mga patay ug maoy nagbuhat sa tanan pinaagi sa pulong. Mituog milaom si Abraham bisan sa panahon nga wala na siya'y kalauman nga namang mga nakpa busa nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod. Sumala sa kasulatan, ingon ni anak kadagan ang imong kaliwat. Busa si Abraham gimatarong sa Dios gumikan sa iyang pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himaya o pagnahigalang kanimo, Ginoong Jesucristo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga mao inahan ni Jesus hingan lang Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Jesucristo. Ang inahan nga si Maria sinayura ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nagkamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose, nga iyang pamahunon, tao nga matarong. Pandili siya buot, nga pakaulawa niya si Maria, patubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pagpakibulag kaniya sa hilom. Samtang kunahuna siya niini, ipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo umiingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlo ka pangasawa kang Maria. Ayaw iyang isabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siya lalaki ug ngani siya Gisus. Kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Busa, pagbata ni Jose, ito man niya gisugo sa anghel o ipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Karong adlaw ating sa ulog ang pangilin usa ka dako pangilin ku solemnidad ni San Jose, bana ni sa iyang pagkabana. Usa sa kamay bana, may nampuon, mapabusanon, mauna-unaon, kamao mauna-una sa iyang paglalaywa giniya biyay. Iya gipadilipdan at tanang kakuyaw. Kaya sa panahon nga si Herodes, kupatay sa ng bataa, iya siya gikagi nga to sa Ehipto. Ubahan siya ginahan. Walay pagulbo sa Jose, bisan tuod siya. Dili tinuod nga man ni Jesus, nahimo siya ka maama, kaya ang Ginoo napakatao, pinay sa gahom sa Espiritu Santo, dili sa tawhano, paagi. Musa sa ingon ako, wag na to. Wag yung kahilabot si Maria, si Jesus kang Maria. Napabili siyang putli sa lawas si Maria mo gihapon. Di siya kaako pagkaulaw, pagpahilabot sa kaputli ni Maria. Sa nakabili silang putli, bisan sila managtiayon. So muni usa ni kadako kayong gasa sa Ginoo, kasi ano si usa ka maayong bana.
Bisaw siya panday, pero wagid siya magmahay sa pagkapanday. Iya gipakaon niya pamilya, kasingot sa iyang agtang. Wala siya magpakilimos. Kundi iyang pagkapanday, iyang gigamit, iyang gipabalaan, iyang trabaho. Kay mo kanay paagi nga si Kristo mapuyo nga yano, ubos, low profile ayang pagka-anak o pagka-tawhanon. Yung tampo nga kay napakatao man siya. Sa dako ay tagpasalamat sa Jose. Managihimo sa patron of the Universal Church. Patron sa simbahan nga makailapon. Kanang Katoliko, makailapon mo na siya. So muna may soon, o tungod man, kaya ako kasi nahimo sa balaang banay, siya ay kaduhang labing ipasidunggan o labing gidayeg sa tanang mga santos, labaw pa sa mga anghel o tingali sa mga santos nga anghelado. Si Maria ang labing ipasidunggan, ikaduha sa Jose. Muna, sa Jose, kusganon kayo. Ukan. Diba mo, daghang kayo nagpato na sa Jose. Sa Jose, patron sa mga chicks o sa mga biyuda. Nga naman, kaya makita nila ang usa ka tao na tinuog yung bana, wala gyud mabiya. Wala gyud bagulpol, wala gyud siya. Magpabaya sa pagkabana. Terus bahimo, yang ipadilipdan, yang ipakaon na iyang banay sa singot sa iyang agtang. Wala siya magpakilipos, wala bangayo. Iya siyang ibuhi. So, ingon niya na, o sa kabana, maghihona o sa milya. Dili, kay pahimuslan lang ang asawa. Mura lang yatig, bana nga sa kakanao sa balay. Way panahon sa iyang pamilya. Si Susina ay panahon sa iyang pamilya. Gani si Jesus, nakatoon sa paghimong panday. Tabang sa iyang amahan. Ang isip ng amahan sa Jose. Muna ang tao, yano, apan buhutan. Maunungon, walay, pagpuingnon, matinud-anon. Ingon niya masuong ano, nahimo siya ikaduhang binuhat nga labing ipasidungkan bisan sa tibuok kalibutan o tibuok kalangitan. Muna dako kayo siya og dungog. Amen. Manindog palihog. Mga pag-ampo sa katawhan. Nagatuwa ko na Diyos ang amahan, nakagawa sa tanan. Pagbuwas sa nayo sa yuta, Pagsikwisya nakabutong ginoon nato. Ipanam ko sa alas sa Espiritu Santo. Ianak sa mga birhen, isa sa unay sa Pilato, ilan sa cross na matay ang ilubong. Ikunsa sa mga minatay, sa katulog adlaw na banhaw, isa ka sa langit. Nagaligo to sa Diyos amahan nga makagagawa matanan. Ikadito malisar po hukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagutara ko, Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kaambitan sa mga santos, kapasiluan sa masala, pagkabanaw sa lawas, sa kinabuhindayon. Amen. Si San Jose, taong matarong, maalamon o batilod-anong sulugoon. Ipili sa Diyos aron mangulo sa iyang panay. Magampo kita sa ato langit o kamahan. Nga itugot niya ang ato mga pangamuyo, pinagis pangama ni San Jose. Maingon kita, amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Labing santos nga amahan, gipadayag mo ang misteryo sa manunubos ngadto kang San Jose, ang tawong matarong. Himoa nga kanunay kaming andam sa pagtuman sa imong kabubuton. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, Pamatia ang among mga pag-ampo. Gihimo mo si San Jose nga tigbantay sa manunubos ug sa iyang labing balaan nga inahan. Pinaagi sa pangama ni San Jose, panalipdi ang simbahan sa imong anak, nga gitubos pinaagi sa iyang dugo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Giluwas mo si San Jose gikan sa iyang kagulanan. Pinaagi sa usa ka anghel diha sa damgo. Tabangi kami dinhi sa among kabalaka
alang sa among inadlaw-adlaw mga panginahanglan, ug diha sa among pag-atiman sa among banay, ug sa mga minahal namo sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamati ang among mga pag-amo. Ngang imong anak naghago kauban ni San Jose, isip panday didto sa Nazareth. Tanawa ang mga panginahanglan sa mga mamumuo, ug madawat unta nila ang makiangayong ganti sa ilang paghago. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamati ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takosog mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayan na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamati ang among mga pag-ampo. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasingkasing. Alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamati ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pagkigsangka, ilabi na ang kahimanang nuclear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya, ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamati ang among mga pag-ampo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamati ang among mga pag-ampo. Namatay si San Jose ni kitambungan Jesus ug ni Maria. Pinaagi sa iyang pangama. Sudunga nga mahigugmaon ang mga himatyon ug ang mga namatay, ug gitugot kanila ang imong kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamati ang among mga pag-ampo. Makagahom nga Dios si San Jose nagbantay na sa mag-amahan sa imong bugtukan. Diya usab untang matayan ang imong simbahan. Diya sa iyang panaw nga na kanimo. Hangtod nga ang mga matuohon muambit sa himaya sa mga santos dito sa langit. Kini among gipangayo pina ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggiatan, nadawat na mo kini nga mong gihalan, ang panupino nga abot sa yuta. Ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kining kalanot sa kalakalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pag-ampo kamo arong kini ato sakripisyo, dawaton unta sa Dios ang amahan makagagahom sa nga tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan.
alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sama sa amahanon pagugma, gialagaran ni San Jose ang imong butong anak. Nga gianak ni Maria nga Birhen, itugod usab nga mag-alagad kami sa imong mga alampuanan uban ang limpyo nga kasing-kasing. Kini among gipangayo pa ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga amahan Diyo hatunhay o makagagahom sa tanan. Angay o matarong kayo pasalamat kami kanimo. Kanunas tanang dapit o nga kami pinaay sa angay mga pagdayag, magahimaya, magapasidugog o magkasaulog kanimo sa pagilid sa Jose. Kasi ang tao nga matarong gihatag mo nga bana sa birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon o mahunahunaon. Nagibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa butong anak mga mao sa Kristo among Ginoo. Nagipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyo kami sa mga anghel karon sa tarang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diya sa kaawit sa walay hunong nga pagdaig. Santos Ricao, ginawang tuburan, sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kani alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikwa sa upan, pasalamat kanimo. Ipika sa mihatag niini, ngadto sa mga tinunan, nagbiingon, dawata kini, niyo tanan o kana. Ikini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasama ang paagi, tapos ang panihapon ni Kuwasa sa kalis, di pasalamat ni Pag-usap. Miha taningat to sa mga tinunan ug ingon dawata kini o Panginoon kamo nga tanan gikan niini kay kini mong kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo nga tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kana. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu Kristo, nagahalal kami kanimo, Ama, naning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo to kayo kaming giisip nga akayan nga mo atubang ug mo alaga kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinunami Ginoo ang imong hatibok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo 14 among Santo Papa Alberto among Arsobispo ug iya makaabag o kauban ng mga obispo sa tanang mga pare. Hindi mga anak, kay mga tawag anak kanimi kaning kinabalabi na kadto mga wala hingan ni. At mga nahikalintan o katunga na nag-ampo ala nila yung mga tanang kalahapot tuyo. Kaloy kami tanan, lima kami angayan, makaambis kinabuhin tunay, uban ni Maria, ang inahang ulah sa Diyos, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostolis, mga martyrs, uban ni San Martin de Porres, San Pedro Calungsod, tanang mga santos, mga santas, na nagatuman sa imong kababot ulata sa katuwigan. Uban kanila ang may kamaday, kung nagamit kang himayaon, kinalis Kristo, imong anak. Pinay kaniya, uban kaniya, diha kaniya, yatag anak ni makagaw nga mahal, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, tanang nung imang tuod sa kahangkuran. Amen, amen, amen. Pero mag-aampog kita ngadto sa mahatong awiton mga pulong, itulo ka nato sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta ang sa langit, ang kalano namo sa matang adlaw, yatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala, malingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo, dili kami tugyan sa panlay, inaluhan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatawi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salag, mahilios tanang kasamo. Sa tanang paabot kami nga malaom sa bali sa Kristo ang mananubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kangturan. Ginoong sa Kristo na ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kaniyo, ang kalinaw ihata ko kaniyo, ay tanaw ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababot, hatay kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhay kahari hangtod sa kangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kaunay manaa ninyo. Maanaw sab kanimo. Ipakita ang timaan sa atong panag-inigso. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo di ako ang imong kalawat kanimo, panih mulong lamang ug mamaayo ako.
Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mayo sulugoon nga buutan ug maalagaron. Dayon nag-apel sa akong kalipay. Marcos 25:21. Mag-ampo kita. O Ginoo, padalip di kanunay ang imong banay nga naglipay tungod sa pangilin ni San Jose, bana ni Maria. Ang pingi nga maluyon ang imong gibusog sa Eucharistia, ika ni ining altar. Ingon man ang imong mga gasa nga sa imong kaluoy, imong gihatag. Kini among gipangayo ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalay kaninyo ang Dios, magagaw makanan ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na umisa dad aniyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. O Señor San Jose, matarong kagayon, ang imong kinabuhi, santos nga matuon.
San Jose, esposo nga putli, sa inahan sa Dios, putliun mo kami. O Señor San Jose,